Donasyon alang unta sa 2 anyos nga bata sa Calbiga, Samar nga gilapa sa upat ka mayro. Nahanaw kini human kuha sa scammer ang dulan sa 60,000 pesos nga ilang natigom sa donasyon alang unta sa pagpatambal sa bata nga kasamtangang anak karon sa Eastern Visayas Regional Medical Center. Walay nahabilin sa e-wallet sa usa ka teacher nga katagib barangay sa biktima nga usa sa naningkamot nga makatabang sa pamilya sa biktima. Daling midangop ang maestro sa batan sa Calbiga Municipal Police Station aron i-report ang insidente. Matod sa maestro, adunay mitawag kaniya og nagpaila nga konektado sa usa ka ahensya sa gamhanan nga mipahibaw sa iyang tabang nga ipadala ngadto sa bata. Tungod kay ang ahensya makatagan man yon og tabang pinansyal, dali niyang gihatag ang code nga gipadala sa iyang telepono. Kay matod pa, kinahanglan kini aron mapadala ang kwarta. Nagkurata na lang ang maestro nga nahanaw na ang pundo sa iyang e-wallet. Padayon pang ibisigahan sa otoridad ang insidente.